Salmo Responsorio, ikapitong Domingo sa tuig sulod sa ordinaryong panahon, Year A. Ang Ginoo ang Ginoo maayong maluluyon. Daigang Ginoo kalag ko ug ang tibuok kong kaugalingon. Daigang iyang balang ngalan, daigang Ginoo kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kayuhan niya. Ang Ginoo maayong maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mo kadautan, giayo niya ang tanan mo kasakitan, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kayo o kaloob. Ang Ginoo maayong maluluyon. Maluluyon ug mahigugmaw ang Ginoo. Dugay masuko ug hupong sa kaayo, iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayong maluluyon. Maingon nga ang silingan halayo sa kasadpan, sa ingon niyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon nga ang amahan maluy sa iyang mga anak, sa ingon naluy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya.
Ginoo maayo ug maluluyo. Ang Ginoo